Grabe, siksihan kaya ako ni mo bit, no? Wag yung mausap yung lawas ba? Oh, wa jud mausap akong lawas sa pero my loves, sa unsa man taw ka my loves eh. Sa katugay na tong relasyon, wa jud ka nang hilabot na ko ay. Gusto na ko baka ipakita sa nimo pagka pinaana ba ron sa taw ko. Ug ani kasi tinuod eh. Ana. Gaduhan na jud ko kunin mo ba? Di, may labs, ka nang kuhan, mangkut ka nang. Di ba, bigada pa pagka daga o litaw na to ba, pag-uyap na to, wad yung kasuway, anong butangan na. Oh, gani. Naku, pangutanan na may bitong bagag tarong ha. Nya to baga, palihog to bagag tinuod. Suman, bayot ka? Bayot ba ka? Ha? Pure jud ko lalaki, uy nya ka. Pure? Kanang mahadlok na jud ko mubuhat ang butanga ba. Wa ko kadrong asa jud. Oh, naka. Ibaw jud ka asa na. Basta ang gusto sa nimo pareha sa imo ha. Ha, ay ulo. Kanang inosente pa kay ko pagka Jesus. Wa ko nakatudlo na ko na. Unsa akong pagbuhat og mga minanang butanga Gusto ba. lo ang di ka ha sa pagkana. Pagtana dito og burn ha. Oh, para makaton ka ba? Unsa mo taong kay? Ora magugug. Kung paana kita ka ng mga sexy body ba. My mouth is bad. Yeah, so Pwede ra ihangyo na ko ba? Kaya naman sa di mo kuan sa kuha ko. Kanang imo na naikuan sa kuha na kung samtaw ni siya. Oy, ikonik. oh, ikonik ba para na connection. Ya kanang Ya, saman. paano di ko sugod pagkatungog anang butanga kay di lagi ko kamo nindot ang tatok na mo tudlo na ko ba nga ana minanao na ano ba Tudlo pa ka na mo tudlo. nasa To ka wit sa di mo my loves. Oy, wait shit kay ka my loves na unsa man taw ka ay sa para ako ni may nabi niya sa uy na pre Pre, ba't kailangan lagi mo mga bagong asawa? Kung naman mo rin nag-date niya. sige nagkasuko lagi pre ano ba sa inom dat daan pagka-uyap hantod nakasalamin naminyo namin Oo ba? wait lang ha. Unsa may problema? Unsay problema? Gusto ka makabaw unsay problema? Oh. Kami sa kadugay naman pagpuyo na mo. Wa jud siya ka torture na ko. Kay mo ang amigo mo nagbayot man siguro ni ba? Si Lafty ni. Hoy, tukani sa tinulbay na pugos ra ka nako, ha? ay wala uy Dili, ana lang siya. Mats. Oh, Mads. Kasayang nga ano lawasan niya. di ka kamao may kinaa ka pre patudlo lang ko ni mo pre Ah, sige ka na. Mas na yun, Mats. Ana no siya pag Oh, para sabat. makamao siya. Ako siya tudluan para makamao siya. Pero di sa ka magmahay. Nga mila, magtilaw sa kasiya. Ha? Ah, sige. Sige, tuluin na ba palihog lang kay. Sige. salamat Sige, ano rin siya. Dito na sa nahan pre kay. Aron maplastar. Makamao kay kag unsaon pagbuhat. sige Salamat. Pre, ano pre? salamat to guys pagtudlo pre ha pre Anak ka Mats. Ya, dito ka pre, dito ka tanawa ko pre. ay isa pre ay di ko pre Dia ka. Ada anir ka Ay, Mats. kita'y magbuhat dahil Oh, siya magtanaw. oh, kita- Ah, sige, watch and learn. Sige ha. watch and learn, Sige. tarungag di mo pre ha Oh, ay kabala ka pre. Ang sugod pre. Hindi ko nanaon ni mo pre. Oh. pre puti Ah, pre sa mga asawa Grabe. Hala. Pre, tanawa ko bayo pre ha. pre Anak saka pre. Nasara. ya pre Gahuman. Okay ka Mats. Okay na kayo. Bari, saman. Ay anak gamay. Bilangkad. Anak. Oh, na. Tanawa pre. na dit pre Oh, yapi ka still Oh. pod. Tanawa dari pre. Anak. Tanawa pre. pre matay pre Ah, dua pre Apa tan? Pre, grabe naman ni pre. Tanawa kay mo pre, nakuha na rin mo pre. ay pre pinanaw pre sus pre Pre, tanawa jud mo pre. okay pre ningulit man ako asawa sa Ay, nagsaba dira kay lami pa ni si pari nimo. Wa na pre. Na, kita na na magkuhan. Yara. Asa sa yara. Pare, kinakuha na mo pre. ako pre lain na to pre mura man to kanang kamo may nagbuhat to pre Okay, mao man na aron makamao ka, kay di pa magakakamao. Hala, ang yung Asia kay nakamao man nakuha man ka ito nimo. sige Okay ka na. Ay, ina mo ko tanya. Lami eh. What? Paitan ni dita ka mga motor biyan jud ka sa mga kinakan wajay kami din nga to ay